Welcome back mga kalababog Bisaya, Davao ni Bay. So, naigo dagat mga lods, pag kumana mo kamingwit pero wala akong kakuha mga lods. Pero ako nakuha mga lods, mo ni mga lods oh. Tuloro ka buok. Pero sakto gyud mga lods. Ako kay ning isa mga lods oh. Oh. Sus. Sanda ko mga lods. Kani kuhaon siya mga lods, kuhaan siya. Bubuan ni glapok. Pag bubuan ni mo glapok, katong lapok gid nga sulit gawa sa sila. So nindot no tatog na videohan ako to. Ato ba. Pero ako plano gyud na mga lods magkuha og kani kay namingwit ko ba kay kuha kog similya sa tilapia. Pero mo koy kuha. So makita man ako nilang mga bangag, so akong gibubuan. Kapit na mga alas 12 mga lods. Domingo dito karon. So ang uban ang ligog dagat ko. Wala ko na kay mga lods oh. Sus. Tulo na kabuk mga lods. Pero yaya gyud. Isa kay ngani mga lods, busog na ka. So mayon tatog na videohan tong unsang pagkuha ani mga lods. Kani mga lods pagbubo na ko ani do ka balde. Kada ko makasyag bangag. So dugay na puno ang lapok. So pag napuno ang lapok, mailhan mo ito magawas, maglihok man itong yuta. Pag magawas mga lods, ay piyansa kayo, sakit kayo makapako. So sakto na mga lods. Pero di pa na lutoon nun niya. Ako sa yung lamingon para di rin naukbo ng ulo ba. Wala ko kakuha sa akong tilapia. So, mayon tatog nakakuha tag tilapia. Na mga lods oh. Ano ako mga tilapia mga lods. Kita ni mo di ang mga dako-dako mga lods oh. So, itong dako namatay mga lods. Ako lang gisutan. Amot naon sa tong namatay man. Tiwasan na lang nako. So, mga lods.